Hindi mo ning tanan. Kana sisig ba na? Ano sisig te? Kani? Pwede dito na mati. Oh, pwede gay. Dusot na lang ng kuan. Dali na. Sunod ng iro. Oh, kasi gana ng kuan na rin. Nagdala na ng soft drinks. Pili ko pa. Ahong manghud. Yung mama na. Irawan ano to? Lagi. Dahil sa kumak, mamista mo nila papadri sa balay. Pagamping ha. Pag hinahinay ra ha. Oh. Yan sa kumak. Pagamping ha. Layas na ko. Bye-bye. Update ha. Ugasan na dapit. Karon manglakaw mi kay amo ang sundan sigiyan. Uslog ka bike. Guys, nagsapit sa medari kay ninguwan man. Kasilong sa medari ka rin kay 1 man taligsik. Nanami sa kuan guys. Alkoy pa ni Dani dapit. Nabuhi ko kaya kamo ang nasundan kay nag-disgrasya man. Nasa ra ka si Jano duguan ra ba? Awi dia kay ngit ra ba biraw ni tagwakwak. Paan ra ba ko kay nay na disgrasya dito na Amerikano na slide. Diya duguan ra ba? Magul magma-rescue to dajon. Ringkot sa mi guys kay ning sa gaguan. Nagdadaman mi ringkot. Lajo-lajo para ba mi buluon pa ni Dani dapit. Misod ra ko. A few moments later. Hi guys, madyong buntag ninjong tanan. Ako na po ni Jijin Verse. Welcome to our channel. Karon guys, matumis uslob kay mga pasin sigiyan. Diyan gabi, iwa mining lahos. Gabi mang kusog aguan, nga basa mi. Mo nang namalik mi. Diyan karon na laman mi mo ito mga tuon kay. Mo to siya nakadaw vitamins. Gabi amo tayo nga pasun. Diyan mang kusog akajukuan, namalik mi. Taman ramis buluon nga basa namin. Namitpit na migtaman ni Junjun. Mawa na laman mi mulahos. Hello guys, good morning. Bagyuhan na gabi, lakaw na po, balik na po. Gabi kaligo lagi na. Karon din ako kaligo init unya na guli. Hi guys, santo sa mi guys, manglakaw sa mi. Lakaw ra po guys. Gabi ulan, karon init. Madyo na ginapod mi mabtaguan. Gabi na mitpit pi. Ano rin sa guys, kay mamista mo na siya. Dahil sa plastic. Ito sa mi guys, kita-kita ra taon dya dito. Dito tagilang kuan pa, kuan man nagmais. Bukog mais, sinja, subok. Labi ba dapat tanawon? Hi guys, diyan nami guys. Nakabot na mi padung na mi musod ilahati. Ang gimistahay guys oh. Kasi siguro. Gimistahay guys oh. Oh. Ay saba dante. Nakailan na siya. Ay bebe, mahugaw ka niya be. Di ko. Ti, bali na to tong motor dito, to isiksik eh. Hey guys, dyan na may dari guys, na si Inday. Nag-module si Inday. Sige yan, naligo pa. Hangin planto. Color-color. Dito na ka na plate? Yun o. Namig mga buwak ni ate. Ida guys, magkauntag maibida sa ate dia. Gikan siya dito sa luto. Luto siya. Tista. Nasjunjun guys kay nagbike ni Gian na plat. Hey guys, mingod to. Ore ra ta drig mamulki. Kay na plat na po. Lami tanaw sa mga buwak ni ate oh. Nalagan manda na ulanan gabi mayraw. Ikaw mo'y lagan. Abot ka daning magbike, ginag di magbike mo sakay ra di ka kasabot. Isa ni nga rin ragos lang buga bulkit.
Hoy, Dante. Ayun, ni katungkuan. Pasili, oh, gaputot lang. Ile. Kausa naman na siya ng anak niya. Gulang na ba? Ile. Yung anak yung mga... Kasi guys, nakaabot sila diri sa Hindi magbalik lagi. Uslog. Kana sa day, kuha na sa day sisig. Kana sisig ba na? Kani? Di. Pwede ra po, pero mag-isa ka magkag soft drinks. Di soft drinks diri, oh. Pwede dito na mati. Oh, pwede. Jay, dusot na lang ng kuhan. Oh, kasi ganun ang kuhan na rin. Magdala na lang ng soft drinks. Oh, sa pili diri ko siya kuan. Pili ko diha. Pero ang kuan, iro diri mo agi. Ay diri. Mas kuan mo sulod ang iro. Saan ni agi? Dire? Oh, diri na naman likod na likuran na diri. Dali ko diha. Kay mo sulod tong iro. Challenge ka, guys. Dire na lang. Ahong manghud. Yung mama na. Ihawan ano ko daw. Lagi vlogger na sa. Asa man mo na may iro. Ah, dito ka. Di po tanong dito ka dito na. Ito na lang sa bayan. Ano na sila nga kita na? Oh, pwede po sa Seoul. Ha? Hi guys, narami dari nangaon dapit sa dagat. Kay daghang tao dito. Okay ni guys, okay. Kuha rami ditong pagkaon dyan, narami dari. Kay kuan ba? Ge. Ge. Lami og garang. Wala. Wala po, agiro. Hala, nakasud. Kuha na sa palong dube. Yara guys, among pagkaon guys, banana meat, sisig, ug bula-bula, ug Ayos, minudo. Guys, wala. Maniot to taninjo. Muna gani ni Jason Burst. Hananap ako ni sa suri-suroy. Suri-suroy. Suri-suroy mista di. Dako ang ngisi ba? So, po, ikaw diyan, ikaw mista. Mista ni gulo siya. Nasgiyan, nami dari sa daplin sa dagat kay hangin ba? Dito kay dahan magtao dito. Puno na. Nangam tayo guys. Ngayon to guys. Masa mo na pinod to? Kasi naulanan gabi ke. Amo to rapid pa dun mamatay kay nabasa ang spark plug. Lagan man. Mapani mo la. Mapahong ni, wala may balay diri, may suga. Hoy, Uy, Karen. nganira ka gusto mista. Ano ra ganyan to? May na motor sa kag na pista pwede na. Libre magkuan. Libre pa mo banita. Lamig ilang kan guys, banana meat. Ito mas Nicole de oh. Call. Call. Maniod to dali. Wala kas Nicole nagkuan. Maniod to ni Nicole. Agi dadani mo? Naklase din na siya. Ah, nagklase dahil si Jadana. Kuan guys, ilang dessert. Lami ang salad eh. Mamit ang kamera ng ikaw sa kanon. Kaya kanayang Sige yan tuyo. dito. Managkaon. Lami dari magpisto kay hangin ba? Ang kanta ba? Naalala ko pag lubong ni Papa. Hiram mga aking buhay. Hanggang hila ka. Kadungag siya sa kanta nga, hiram sa Diyos ang ating buhay. Tinayad man siya, di ram mga ginatang kinabuhi mo ng ating ampingan. Dungay ko ng kanta, may namdam mo rin Papa. Maglubong ba? Lami aglang salad. Chicken salad. Hindi ko ang gimana nakikit. Hey guys. Tapos sige yung pamista dari sa uslog. Kudyaw dodongoy, abot mag-uslog og pamista. Mamistahay man ipag ka pa. Muna yung mga buhay probinsya guys. Pag naibista,
Suroy. Busog-busog pilaos na. Kanalas na naman ganina. Gabaan to. Ayaw, paglabag pagkaon. Kaya na nira pita diri mamas. Ano? Gas na mangungit, di pasa pa. Sige yan, galin lain, mas giyan o gidya. Asa raman tong bata. Ang linawag, dagat. Nakita ka dyo dito ag Sumilon Island. Sa ka padulong, day. Day, saka. Day, saka. Saan ka saka? Iyat yung dako. Ngita lang mo sila sakit sa la. Oo. La. Mubo bitaw. Oh. Mubo. Oh. Hop. Hi guys. Kasama sa tagkahoy ba? Murag balik pagkabata. Di ba ka ako mapuyang ka? Balo. Pa. Suway raman. Gisi ng tok. Mabitaw nga na ako nimo. Bikuara ng kahoya beo, ligo na ng kahoya beo. Kuan sa sundang. Puluan. Lata na. Gahi man. Gahi gani. At man. Ayog basa abi. Ayog basa na sinila madanlog na. Makasa magyapon kay basa magantiil. So sagbata rang ka ignorante yung tawag dagat. Sinaw-sinaw. Way dagatin niya day. Ating ibutang ni sa aquarium pwede, di ba? Pwede. Bawal na makapriso na. Ngari rami dari guys nagpa-picture. Di kanilaging usahay ra maka anhi ba? Lami mong gugbyuda nila sa ati dapit. Kay dapin ra sila kajog dagat ba? Lami mag suri-suri daning mga kabasan. Magani sa ating kuan siko. Medyo kuno kong padadun. Lami man na sa bulan yung malunggay. Lami bitaw ni Kakalubati. kamunggay ra. Ang mga taong taong ni Tino. Nagijang kuan guys, okra. May daghang bunga ra ba? Lami man nila udyo, lami ang kamunggay. Iti kay na para ba kay buhat dadto ti. Aktura ti. Naragan gadyo sila kamunggay. Lami dani kay guys suwa manguha ra dani, mangutlo ra. Na guys, man yang dadon guys kamunggay og karing ganas, ug okra og katong sikwa. Hi guys, padung na pud mi uli, inja kawan na. Dito na mi. Salamat. Salamat. Salamat ka, Jo. Amping mo. Salamat ka, Jo.